Mao nang si Sara Duterte na-impeach gyud sa lower house kay gitanyagan man ang mga congressman nga dili hatagan og budget basta dili mamirma sa impeachment ni Sara Duterte. Ana kabuaya ang mga membro sa Quadcom karon mga par. What's up? Ug maayong adlaw kanatong tanan. Ug ilabi na gyud sa akong mga supporters ug sa akong mga subscribers. Daghan kayong salamat inyo mga par, ug sa mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video. So karon mga par, update ta sa impeachment ni Sara Duterte mga par, kay membro sa Quadcom mga par. Ug tanon gyud ang kamara nga na ako no sila iligon nga ebidensya nga angayan kuno nga mapa-impeach si Sara Duterte. Kay naa kuno sila ebidensya nga dili kuno maayo ang paggasto ni Sara Duterte sa iyang confidential fund. Ug mao na inang rason, mao na hinungdan mga par nga gusto nila nga mapalagpot si Sara sa iyang posisyon mga sa pagka-vice presidente. Ako kuno na hinungdan nga kadaghanan sa mga congressman nga namirma kay naa kuno sila ligon nga ebidensya kuno. Pero di ay ang ilang gibuhat di ay usa lang di ay ka personal interest. Ibaw na ta mga par nga kanang mga membro diya sa Quadcom, kanang mga investigar sa confidential ni Sara Duterte, mga iro-iro na ni Martin Romualdez. Kay kani si Martin Romualdez mga par, maunay pinakadako nga buaya diha sa kamara. Kay gusto maguni si Martin Romualdez nga muhulit sa posisyon ni Sara Duterte. Mao nang gusto niya nga mapa-impeach yun na si Sara Duterte. Na ako no sila iligon nga ebidensya kuno. Mao nang si Sara Duterte na-impeach yun sa lower house kay gitanyagan man ang mga congressman nga dili hatagan og budget basta dili mamirma sa impeachment ni Sara Duterte. Ingon ana kabuaya ang mga membro sa Quadcom karon mga par. Ya mismo gibulgar sa campaign manager sa Alyansa nga si Tiangco, gibulgar niya tanan nga ang pagkapildi sa ilang mga senador tungod ay sa impeachment nga ilang gipugos nga ilang ipa-impeach si Sara nga wala gani igong rason, wala gani sa nga nahimo. Maude nga namirma tong Obama congressman nga par kay tungod di ay sa budget nga ipanghatag dagko di kay bayad tong pagpirma-pirma sa mga congressman. Pirma gyud ang Obama congressman mga par kay gihadlok man nga mamirma gyud tong mga ubang mga buaya nga congressman mga par kay gitanyagan man og bayad. Aliman ka ng pirma lang ka diha pero minilyon ang imong madawat nga budget para sa eleksyon. Tanawa tong ubang mga congressman sa Manila mga par nga namirma sa impeachment ni Sara nga nasakpan nga nagbot buying. Di ba wa gyud kadaog? Kaya nasakpan man nga nagbot buying ang katong ubang mga congressman nga nakadaog. Wala to sila masakpi nga nagbot buying. Ting yahaya atong mga congressman nga nakadawat og minilyon mga par. Pirma lang ka sa impeachment ni Sara, bahala og mabahas ka sa mga tao god. Minilyon na guna na kay minilyon puting yahaya baga sa mga congressman ato mga par nga di makadinay pa ubang mga congressman ani mga par kay mismo na gani ang campaign manager sa Alyansa mo'y nagsulti nga ang uban nga napugos ra sa pagpirma kay tungod na ibayad. Tas garbiya hugawa sa duwa sa politika sa Pilipinas ay mo na nga si Martin Romualdez mo'y gadagdangan, mo na gadag gubot karon sa
atong mga leader mga par kay mao man ay sigig ng sulsol sa mga ubang mga membro sa Quadcom nga ipa-impeach yun nila si Sara kay para mawagtang sa posisyon kay gusto man gud ni Martin Romualdez nga siya mo puli sa posisyon ni Sara Duterte. So daghan kayo salamat mga par. Ulang kong subscribe sa akong channel para ma-update ka, para ma-update mo sa akong i-upload nga mga video.